Kuyawa po ka mag-apas day. Kuyawa po ka mag-apas day mayog. Nasuko nas mama. 5 ka buk buyagan? 5? 4? 4 ra day. Ayun na lang ni puhon. Suway tagbalik ron. Ay, Tagpila ka. Grabe bulot-bulot na lang. ay surgod unjang hapon ra na ikuan. Doy. Kay amo nang i-online. Tulingan pa more. Ari na ibabaw di. Ari di. Jesus ko. Ari di. Na. Timbangan. Naman. Tagtuloon dyan ba? Tagtulo. Oh. Usa to palmero? 2/4 sunod. Tulo. 3/4. 3/4. 3/4. Jadi tulo po ni. Alanganin. Utso. Ha? 2/8. 2/8. Upat gihapon. Ganina upat karon upat pud buyag. To at dapat to day? Dapat 5 ka buk. Ay, biya to. Pag ikuha mang tunyo ron. At to ayan na di. Ha? Balik po ko kay. Ano na magkapa. Ugod. Yang tawagas tunyo doy. Nagpakuha pa dyan ng isda aron guys kay wag na usag buwan ron. Ikaduha na niya ning laod. Bahalag barato na guys kay basta kay naa. Karfel. Naan na. Sel! Kaya nga damay ay tungod. Na may adili na isang kay kuha pa ko ang tunyo na. Magkuha ka na. Balik pud si Jag guys kay naa na pud ko na. Day! Sel! Oh, Sel! Dali sila! Sel! Dali ari kay aritas gawas kay manawag tang ipin. Dali, Day. Ninaniod to na ka, Lex? Mupalit sila to? Ha? Dili pa? Dili pa mo palit. Primerong uli niya guys dahil yang upat sa ikaduhang balik mao na ni siya guys 2, 4, 6, 8, 9 siyam kabuok yang kuha guys o gahut-huat na may slab asiro ani guys kay gikontak pa namo lagi kay wa man may mga load mo na nagpa-load pa ni ani guys. Sa ikatulong balik guys sa iyahang pagpanagat niya ng adlaw guys awa na jud siya kaagi kaha tuwa na sa loud ang duot sa isda guys o glagot pa ara na kuno pong idlasa kay kaning isda agud guys kung makuhaan na jud na sila ma idlas jud
O, pasensya na mo guys, ug maor po'y lingaw nang ko karong hapon na, ug ako moingon, bye-bye!